Ay, kung kaya, Day! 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 Ayaw magtuon na ako. Ayaw yun. Ayaw! Ayaw ba? Ay, okay ra ni diri at ang bayan, day. Mura mag naka-feel ko something. Ningaw man kaayo. Tara, day, dito ka sa unahan ta. Samo! Karon! Ano nakapati ha? Ya, unsa day tuyo ninyo ya? Ayaw ya. Mangutan na pa mo kung sa mo tuyo ang inyong pagkababay! Pagsakyon yun. Pagtuyo kayo. Day! Nani maayo, day. Ayaw ko kaya, Day! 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 Ay, kung kaya, Day! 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 Day, sorry kayo, day. Kaluis ako ang higa. Naman naman sila dool. Ayaw magtuon na ako. Ayaw yun. Ayaw! Ayaw ba? Sefret, urag ato malinaykan. Ato na ning ilabay sa pagnutan. Tara, wadapay pa si kanang tao nakakita. Wala tao. Patsina. Tara. Day, ano man yung chinilas na lang nabilin. Day, may tagulin na itabog ni mo sa utan, day. Day, ikaw na, day. Salamat, day, kay luwas ka, day. Pero, ano mo na imong purma, day? Nay mo atang diri nga chicks ron bugha. Chika pre, chika. Dire ta magtambay sa kahoy paabot ang chika. Nako sa Metrex ron wa koy rolls. Ug nay mo tawag nga brother, brada. Di ba wala naman ka? Kung sa'y wala, inyo akong gitabangan. Asa ka? Di ba wala naman ka? Kamu hinungdan.
Ikaw hinungdan. Ikaw. Tasa, huwag ko nabuta to. Wala. Ikaw ang hinungdan sa tanan. Ikaw. Di ba wala na ka? Gilabay na ka na mo sa sakutan. Karon, pasinati na nimo kung unsa inyong gibuhat sa ako.